mabdos nga nadakpan sa Regional Mobile Force Battalion nga giingong nagbati gibalik na sa detention cell sa Barangay Tangki kay dugay pa di ay manganak. Nasikop ang maong babay sa gipahigayong bypass operation sa Manangados, Barangay Tabunok. Si Chona Carion sa report. Kagabi, gidala sa kapulisan si Janelina Nacario, 30 anyos, sa birthing center. Human gingong misakit ang tiyan niini. Mato ni Nacario nga mga nakay siya sud karong buwana. Apan gingong gibalik siya sa kapulisan kay dili pa siya kaanakon. Sakit ako tigyan. Wala pa manigawas. Bawang oras ay hikuan ni hab. Naguol si Nacario gawas nga buntis siya nga mapriso, anaa pa siya 9 anyos ug 3 anyos nga mga anak. Ang iyang kapuyo nabilanggo na og una human nadakpan gumikan gihapon sa ginadiling drogas. Matod niya nga napugos na lang siya pamaligya og shabu kay wala siya laing panginabuhian. Goon, napam ko mga anak gidabilin. Tinuyuan na. Lakip sa iyang giangkon nga bisan pa man nga nagsabak siya, mugamit gihapon siya sa ginadiling drogas. Singag suyo? Dua ka buwan niya, pagkatul, wala naman ko ni karuyot na. Wala pa mo ko ato kay kuan, kanang, abi ako di ko dugo mo ko, dugo. Abi ako kanang dinara ba. Hunong man pagkatulo ka buwan mo, tuwa ito kasi nito. Abus mo, undang. Uba ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.